Okay, yes, nagsawad ko mga itingon sunata ka na iso ang mga naka-junit ang akong daway. Lipaten kan, di ko na ngem saan. Dagdag kabailan na mapukaw kadenan. Tangamin na irwama nga dakang. Mang taripato, mga yakan yakiti na puno. Ulitek ken, ibalikas ko ken ka. Ako kuwang, tuy puso ken riknak. Uray pa'y, no aging nadayuta. Agmay may saka, nga agtagipwa. Lipaten kan, di ko na ngem saan. Dadyak kabailan ang mapukaw kadena. Tangamin na irwamak nga dakang. Mang taripato, mga yat kanya kitinapuno. Ulitek ken, ibalikas ko ken ka. Ako kuwam, tuy puso ken riknak. Uray pa'y, no aging nadayuta. Agmay may saka, nga agtagikuam. Nalawa ang lugar, iti nagpaetan ka. Taad-dakat hawan, ket adda aklawan. Kainiw ko, di napintas, langin-langin ta. Nga ikaw tiyag ko, yaad yung dito'y na. Okay, sagsakot ko man dito ay ginya Sir Samuel Palomares. Yan kasama kini Sir Noel Garcia, to my sis, my good friend and my loving sister Ruth Clemente. Yan kasama kini Ma'am Nelia ako Willie Velasco. And to Ma'am Teresita Bumanglag, hello. Kanyayom amin, to Ma'am Marisa Bayudan. Ayan. Thank you kanyayom amin. Ayan, Ma'am Nelia. Para kanya. Hello to Ma'am Emmy S.R. Mauricio. And to Sir Noel Garcia. Yan kasama kanyang biyag ko. Happy watching. Lipaten kan, di ko na ngem saan. Yeah, baby. Dadyak kabailan na mapukaw kadena. Tangamin na irwamak nga dakan. Mang taripato, mga yat kanya kitinapudno. Ulitek ken, ibalikas ko ken ka. Ako kuwam, tuy puso ken riknak. Uray pa'y, no aging nadayuta. Agmay may saka, nga agtagikwa. Nalawa ang lugar, iti